si Parlins. Ama ni siya dapit. Katong sa kaning diri nga side. Oh, kaning diri. Oh, dili kay siya baga bay ba? Baga ba? Baga pa na atong dito. Ni gahi kayo. Oo ba? Mano siya original ba? Oh. Sa DRBC? Oh. Pero ang katong dito sa kwarto, dito sa kwarto nga side, ingon ni Christian kay baga ba ibiya ko no gyapon to. Oh. Kay bag. Alex no. Tao dito. Magamit pa Ah, pintalan lag otro ba? Oh, na pintalan. Mana pintalan. Lagi. Balik. Kay kung unsay kulang mo na lang day paliton, diba? Excuse me. Mga tong baguan gyud ani kaning dinhi sa front ba? Kani ba? Muna siya baguan gyud tanan. Oh, baguan tanan. Okay, wala naman po yung maayom-ayom. Kat, puros naman to mga pinutol. Kanang dia, mga pila ka kabuk diha maayom-ayom ganang sa kusina. Mga pila ka kasi Parlins na diha. Diha, sumpay-sumpayon pa. So, mag-uhanan, ha? Magamit pa gina diri. Kanang nasa kusina? Oo, siguro diha. Ako na lang, para pang... Ako na lang. Pang-Joyce. Oo. Pwede ra. Sumpay pa na ani diha ni. Dili may punanan. Asa kaning dinhi? Dili may ma. Tulak. Kumani. Katong sa kwarto mga pila ka to didto kasi Parlins bay. Burag na ikuan kabuk didto ba mga 5? 5 unom. Dita karon gamay guys sa hapon naman hapon na mga alas 4 na ata. Then ang kanang ilang gibuhat karon diya sa ibabaw kuan unsay gi proper nga unsay gibuhat karon ni kuan diya nagbaklas sa nagbaklas na karon sila sa si Parlins katong daan ng mga si Parlins ba? Oo. Ang gibuhatan na diya karon nagbaklas sila mga si Parlins katong mga daan nga si Parlins nga pwede pa magamit. Then mo pud nay ilahang trabahoon ug mapuhon. Basta kay sigun sa magamit nga pwede pa gamito nato. Kay sayang man po din baga man. Baga ang mga si Parlins. So pwede pa man. So okay ra man pod sa ila sa contractor, okay ra man pod nga sigun sa magamit gamito nato, okay ra man sa iyaha kay kuan man kanang nang gitabangan pod mi niya ba. Tabangan mi niya kay classmate man na sila ni Anthony lagi sa Xavier niya. Nangayo pod mig kuan mga advices kanang matabangan pod mi niya pero kung purong i-base pod sa iyahag yung kuan, iyahang sa tawag ana bay? Sa iyahang i-base sa iyahang sana. Saman. Kanang modyo na iyang presyo ba? Sa iyang presyo. Kung i-base lugar sa presyo gyud niya, watay mahimo pero kanang mutabang man siya nangayo mig kuan sa iya mga suggestion. Na niingon man siya nga sige atong ayom-ayomon murag inana ba nagpasalamat pud mi kay
okay ra amo ang contractor bahinan. Kay para maka kuan pod ta kanang ang uban pod na atong mga ginagmay nga mga project diri sa atong balay ato pong matagaan pod og kanang sana atong matagaan og budget pod ba. May gani pod kay na buutan pod amo ang contractor og kaning iyang mga sakop. Musabot sila ba, mutabang sila sa mga inana nga kuan nang medyo maghangyo-hangyo ta. So hinangyoy lang pod. So, maluoy pa pod ta sa ilaha kay kanang dili ba ilalim pod ilahang trabaho. So hangyo siguro nga gamay lang kay bisod baya pod ilahang trabaho, no? Dili baya basta-basta. Labi na kanang magsakat-sakat diya sa ibabaw. Mga planuhon didto sa ilahang trabahoon didto dili ba ilalim. So apa lang mga ginagmay ra pod gud nga mga hangyo-hangyo nga nang mga inigsuon ra pod ba, no? So, nagpasalamat pod mi sa among contractor kay okay ra sad siya. So, I hope and pray nga tuloy-tuloy ilang trabaho. Tuloy-tuloy na ni ilang trabaho. Paingon sa sunod semana. Bye ba? Kay gihangyo man namo sila nga ato ng diretso-diretsohon kay kuan man napamiuban pong plano namo ba ni Anthony dili lang diri sa balay. Napod mi mga ubang plano nga ato nang malihok ana ra. Kay sa pagkakaron naara gyud mi diri sa balay mga auntie. Kay dili sad mi makabiya aning amo ang gipatrabaho diri kay kami ra man diri. Wala man tay lain na mapamaliyugan. So antos-antos lang sa gyud mi nga niara mis balay. Di pa mi kadto dito sa Panggil. Panggil? Katong kuan bag-o nga giabrihan nga bridge diri sa Mindanao, lugar. Kami makatog Hong Kong kay di pa mi katog Hong Kong guys, tungod ani. Kay lisod kay ato ning biyaan niya. Mas maaygo nang ato yung kuanan atong hands on nato ba ang kaning mga inani. Naadjud ta. Total kanang Hong Kong naara man na diha. Kanang Panggil naara man na diha. So anytime kung nanatay bakante, free nga time, so adto na ta dadto. Pero sa pagkakaron puyo sa ta. Mo-focus sa ta sa ato ang renovation project diri sa ato ang balay. So marato. Kay nangalindahaw man karon. Nangalindahaw niya. Dinir ta magchika kay may kay wala nagsabaay ning among iro nga si Choy Choy. Makaigayon tag istorya. Kay ganina baga kay tanang dag-um lagi, baga kay dag-um ganina mga lunch time ata to. Oy medyo gikulba-kulbaan mi kay yun na naabi ta sa atop no, ang atop biya atong gipatrabaho. Pero dito sa among kwarto wa nay tulo. Wa nay tulo sa pagkakaron. Dinhi na pud mi karon sa kusina. Dini sa part sa kusina namo na itulo pero okay ra carry ra kay naraman dini dapit sa atong puwertahan pwede ra man nato sikaran ang tubig. Dini dapit sa part sa kusina na pud mi naka-experience og naitulo kay padung naman sila diri sa kusina. Taas biya siya bay. Buro ra man dili day. Wala day siya gisumpay. Taas ba? Manilig ta para kami nalay nagkalingawanig panilhig kay diba kabalo kay si Uncle manilhig ba. Hiningaw na ba siya ng manilhig sa kuan? Anang manilhig ba? Hiningaw na siya na. Kanang manilhig. Diba? Ayuhan na dog silhig, Uncle.